For today's video, guys, naa mi diri sa ibabaw sa amo ah. Sa bakante kana diha, guys, kay kuan siya, lamakan. Daghan kay buwak ang water lily. Ang water lily na siya. Ang tubig dili na makita tungod sa water lily. Nya naa mi diri padung sa ibabaw na si Angelo nagdaog trapal kay maghimo mi diri og kuan, kanang kuan ba, kanang tinatindahan, kay maninda mi diri kay naa may lumba sa mga motor diri ika Domingo. Yung tinatinda taga may diri ba. May na lang makalingaw ta og tan-aw sa lumba sa motor nya. Naa poy mo palit ah, manang mahalin-halinan pa ta og ginagmay, malingaw pa tag tinan-aw sa mga motor diri nga maglumba ay mag-racing man diri, mga mag-ambak diri ang mga motor aning buntod. Na nay nagpractice dito, oh. Maninda mi diri ginagmay, may na lang halinan. Dili sayang atong pagtanaw-tanaw diri sa lumba. Oh, ni ang binyo diri sa mag-racing. Awa. Pamutangan na nilag mga kuan sa agianan para lumbaanan. Nya ato dito ang finish line. Ha, dito na ay nagtent ana di ang finish line. Oh, yan, nasa dito yung nagtrapal og blue kay maninda po na sila diha. Unya kami ari mi diri maninda. Pabor diri kay bantang man dito sa atbang, makakita ta sa mga motor nga maglumba ay. Nya ari ra mi diri. Pero akong manghod. Oh, naghimo na siya lantay-lantay para sa among tindahan. Oh, magkalingaw mi og tan-aw sa lumba ay diri. Oh, naa pod mi kaming tinda-tinda. Kaya naman ginidaghan man ang mga tao nga motan-aw. Oh, ang mga tao magtan-aw uhawan man gina, no. Tinda tag tubig og snacks. Soft drinks inana lang. Ginagmay lang ba kay one day ra man ni diri. Nya hapit na pong pista diri sa amo, ah, sa Carmen, Cebu. Nya ang binyo na diri sa Lamakan. Oh, nya ari ta diri. Kay naghimo nag payag-payag akong manghod nga laki. Ari mi diri dapita. Landong diri kay naay kami service. Mao na to ang daan nga agianan sa ilahang kuan dito, oh. Ubos kaayo. Musaka padong diri. Nya padong didto. Din mo ana manaog, tuyok, ana didto, ana tuyok tuyok atod. Ana na sa diha tuyok. Kakutob aning naay mga kartula mo ni agianan sa mga motor nga maglumbaay. Oh, mao ni diri. Diri sa Baring Carmen, Cebu ang ilang venue. Ang tawag diri og Lamakan kay naa may tubig diha, oh. Tawag na mga ana diha kay Lamakan man. Naay water lily. Mga buwak sa water lily ang naglabi sa Lamakan. Mao ni ang venue diri. Na mga lisod kayo nga sa kaon. Buntod. Nasa mga bato-bato. Naa dito sa babaw, nasa ito'y nag panday-panday pa dito tindahan. Tana, kana diha. Naa poy maninda dito sa atbang. Kay daghan man jud ang mananaw diri, no. Haligri masad tan-aw ng mga motor nga maglumba ay og katkat, kanaog, ug kinsay mauna, kinsay maulhi. Mapuno na sa tao diha sa una diha. Mapuno na sa tao diha ang taga didto ang haagi. Unya ang taga diri pod side ana diha mangagi. Nyari din diri magpundok, magtan-aw. Bantang man pod dira. Nya ana diha ang ato apong tinatinda. Ah, na si Angelo nagkupot sa trapal. Naya angkol kay naghimo og lantay-lantay. Og ari ra ta kutob. Thank you for watching.